Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon ta gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kanhing natagang taman, nga kaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, taragi hapon ba'y Gamay pa nga pag-ato, dasig ba'y gamay pa nga pagsakripisyo. ikaw kung kinatanan. Sa atong paglaom, subuan Kita ragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ang magtinabangay, kinsa pa man di ang mag-inunungay, kinsa pa man di ang magdayong, kita ragi hapon ba
Mass intentions offered August 23, 2020, Sunday, 6 o'clock p.m. online Holy Mass. Petitions. For the complete physical and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghug, Abangan and Aranzado families, Manilyn Roldan, Father Felix Verlan, Jose Emmanuel Guatelara, Trinidad Dacuba, Walter Dejos, Francis, Cynthia, Arnold Piner, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, Eugene Samuel, Jojo Bernardita, Wilfredo and entire family, Sunday Lin, Dominga Chu, Flobert Zuniga, Rogelio Lucmayon and Sergia Ocañada. For Francis Carlo Lacaba to pass the board exam. For safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclinos baby. For spiritual strength, enlightenment, conversion, protection, safety, and good health of Dennis, Ana Leonila, Denise Marie, Dennis Teresius, Denise Lionel, Dennis Bernardus, Kabilan and Villamor families, Ronnie and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jean Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Nugu Bauer, Juliet and Carl Peras, Renildo Bocado Jr., Eddie, Darius, Griselda, Haka Kabatingan and Lim families, Paulino Jr. and Filipina Abesha and family, Roger Chai, Jessa Cristel, Fitz Daryl, Sabeliano, Tristan Alexine, Zain Pio, Shai Lau, Meldwin Cesar, Roel, MM, Trisha Chariz, Kenneth Flash, Keisha Francesca Kilong, Amor and Antonio, Cheska, Viole and Richel. For the good intentions of Maria Divina Andrina and Gaudentia Texon. For the success of Irie Cindy's exam. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the graces received by the families of Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Rowella del Campo, Marlo Castro Rowella, Castro clan, Tesing family, Inclino family, Enriquez family, Gloria Lequin and family, Sukgang and Texon families, Boy and Joy Haka, Divina Bocado and family, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Rodolfo Ingente, Inocencio and Ramon Tuyugan, Mr. and Mrs. Paulino Abesha and family, Dayag Hain Cadto and Ricafrente family, Laurente family, Miss G, Loreto Chu, Maria Nancy Chu, Cherry Jane Chu, Oliver John Chu, Baby P of Tristan Alexine Sabeliano, Ramos Veloso Villeza clan, Nelson Tabar, Leiva family, Sasiban family, and Angela Mary Chair Lapinoria. Birthday of Claire Shizar Lanaria, Dennis and Sheila. 50th birthday of Jose Elmer Miro. 20th birthday of Keith Nicole Habonete. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Fabrega Jr., Crispo Galeon, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo Cesar, Giancarlo, Michael Naon, Juanita, Matilde, Joel Fe, Silas, Chofilo, Crispin Jr., Alex, Paul Anwar Villarreal, Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shelani Jorge Sr., Jorge Jr., Nenita Edmundo, Clara Silveria Romolito, Remo Victory, Fernando Eloterio Vedasco Candido, Lydia Eugene Jesus, Elizabeth Jimmy, Remy, Lee Fong Restituta, Betis, Tomasa Servilla, Lazaro Bernardino, Ana Corita, Ronaldo Manoriña, Paterno Belsiña Jr., Agnes Nieves,
Josephus Peregrino, Emmy Joscoro, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Magdalena, Jose, Raul, Nenita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Cecilio Radaza Sr., Edgar, Emilio Cerilo, Modesta, Rufino, Raimunda, Ireneo Sr. and Jr., Noemi, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosela, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Fructosa, Marcelo, Cleto, Maxima, Bernardita, Laurencio Tampos, Ronilo Arias, Guillermo Cabizo, Lawrence Neil Arias, Roberto Bacayo, Tocles Isagani, Lourdes Lucrecio, Edwin Charles Sugbert, Josefina Gaudencio, Josephine Rudnev, Cesar Lozada, Giancarlo Nemil, Michael Lozada, Juanita Lozada, Matilde Melgar, Joel Lozada, Fe Lozada, Silas Omandam, Chofilo Asalas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Weda, Nif, Elena, Oping, Victor, Berting, Gori, Enis, Henyo, Tinay, Merto, Rita, La Lucha, Inigo Sr., Angeline, Jesus, Florencia, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Reynaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiburcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Pio, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolina, Simon, Leonor Lim, Rene Lim Sr., Renor Lim, Rodora Villanueva, Jacinto Dumasig Sr., and for all the blessings received by Hugan family, Maria Fe Heriberto, Marcelo Dolores Ricarda, Amado Uldarico, Winifreda Matias, Felisa Aurea Rodilino, Chofila Cornelio Sr. and Jr., Jaime Sergia Felipe Carlito Celso Ricardo, Nicanora Pablito Fe Epifanio Demetrio Sr., Bandilla Erlinda Edelberto Jesus Romeo Alfredo Reynaldo, Cesar Dominga Hani Lee Hospicio Sr., Presentacion Hospicio Jr., Mendador, Ricardo Numeriano Sr., Rebecca Damiana Edison, Sabrido, Francisco Pino, Erlindo Porferia, Tomas Carmen, Gregorio Francisco, Ernesto Maria Dominga Mean, Rona May, Severino Telesforo, Genara, Plácida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yutique, Gerarda, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josefa, Ignacio, Amparo, Flordeliza, Zotico, Victoriosa, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Zenaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria Faustino, Crisanta, Pedro Nicolasa, Orlando Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentera, Emerian, Federito, Florendo, Pialar, Jovito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr. and Jr., Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose, Raul, Nenita, Orlando, Alejandra, Maria Corazon, Antonio Uy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin Isabel, Jaime, and Joscoro Emedio Carmencia, Josephus Viñalon, Joscoro Kapampangan, Stephen Pacanya, Juan Canencia, Constancia Canencia, Louis Tohoy, Ronilo Amparo, Roldan, Douglas Candelaria, Nicolas Luis, Norma Restituto, Justina, Prudencio, Guadalupe, Cirilo, Tito, Ida, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalina, Pedro, Jesus, Angel, Venancio, Julito, Marcelina, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Junicio, and Adriana, Maria Villarta, Gaudencio Villarta, Janalita, Ilanan, Cesario, Trapila, Gertrudes, and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr., Abesia,
Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Jose Jesusa Catalino, Enesita, Mary, Dawn, Baby Boy, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Feya Ubas, Jesus Filosopo, Joy Filosopo, Saturnina Corbeta, Gina Paredes, Chris Jane Laurente, Pasencia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin, Paul, Justino, Paulino Jr., Soledad, Eulogio, Reynaldo Nicolasa, Paulino Sr., Rebecca Sanchez, George White, Marcelito Pacaldo Sr., Benjamin Estares, Edilberto Cometa, Mario Cañizar, Nicetos, Beltran, Macario Lumod, Seferino Sr., Maria Frida and Bernard, Andrina, Rosario Tabat, Felix, Timotea, Modesto, Berting, Kapangpangan, Basilia Pelogio, Margarita, Felicida, Manuel, Apolonia, Celestino, Flaviano, Gregorio, Melesio, Ingracia, Prima, Severa, Maria Aquilina, Cherlyn, Wilfredo, Bonifacio, Alejandra, Domingo, Victoria, Felicissimo, Corazon, Evangeline, Maria Antipolo, Roel, Gabriel, Anastasia, Francisco, Basilio, Marcelino, Leti, Fausto Ermac, Anselma Ermac, Gerardo Ermac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedroza, Clem Andrews, Lienos, Edward Segundino, Francisco Florence, Fernanda, Roberto Leiva, Pilar Ople, Felizardo Ople, Manuel Gonzaga, Crisostomo Leiva, Juan Serio, Irene Seperina, Simplicio Emmanuel, Lourdes Andrea Urieta Sr., Margarito Velasco Sr. and Jr., Ronan Tabada, Feliciano Tabada, Rafael Pepino, Chodoro Pepino, Isidro Pepino, Belinda Secuya Sotera, Dumdum, Parcela Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Vivencia Dumdum, Felix Dumdum, Egmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio Dennis Cañete, Salvador Sr., Meliton Macaria, Anastasio, Atanasio Alfredo Jr., Primo Maria Bartolome Marilu Candido Sr., Jega, Jose Juhan Armigola, Romualdo Carlito Epifania Benedicta Carmelo Catalina, Agapito Maxima Ireneo Sr., Almacio, Tessie Ferdinand Leticia, Leonor Pilar Carlito Sr., Ricardo Vicente, Tomas Jesus Leonardo Rafael, Natalia Rosalia, Ben Garcia Sr., Cora Leonardo II, Rolando Teresita, Florenda Trinidad, Agustin Rucios, Manilin Sharta Purgatorio, Pascual Aurora Samuel, Lydia Romeo, Lolita Elpidio, Florencio Deliciado, Linley Grace Cañete, Eldefonso Ansay, Fredo Deliciado, Esperanza Rosita, Alejo Fructosa Hilario Sr., Leonardo Bonifacio Inocenta, Neyong Nena, Regina Felimon Dalmacio Rogelio, Justiniano Nemesio Bernardo Benjamin Sr. Rosel, Yul Hill Pastoriza Rosotera Migalien, Librada Pacaña Co. Tita Alvarez, Carmen Juvenal Osorio Paterno Belsiña Jr., Mariano Dr. Ramon Arsenas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., Ava Yap, Cisenando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas Florencia Cabatingan, Angeline Jesus Florencia, Bart Virgie, Mike Boy Jingle Donato, Angelina Paulo Demetrio Godofredo and Joscora Kapangpangan, Juan and Jofronia Kapangpangan Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josephus Crescencia Suico, birthday of the late Noni Martinez Sr., Franz Ace Iray, Bernardina Lucero, Venetia Bening Cogal, 6th day novena of Maricar, 3rd death anniversary of Gliceria Babista, 9 days for 40 days of Gloridel Argoncillo, 8th day novena of Aurea Galan and Junicio Mendoza. First death anniversary of Lourdes Paul Anwar Villarreal, second death anniversary of Rose Olita, third day novena for the third death anniversary of Maria Hazel Reyes, Opulentissima, second day novena for the death anniversary of Caridad Formoso, death anniversary of Gloria Miro Terosa, all souls in purgatory, the forgotten ones, and those who died of COVID-19. For the
Intentions of Father Andy Satura for the birthday of Gilbert Demape of USA, dubbed as the Michael Jordan of Cebu, Pasito Magbutay Jr., August 24. For the good health of Rhoda Pardenilla Calon of USA and their children, Margot Mayel, Jimbo, Madon, and Mabo. Febos Duazo and family of USA and Tisa. Kabatingan family of Las Vegas, USA, Mirabel, Lara, Josh, Lan, and Rossi. Pardenilla, Murillo, Encarnacion, and Masong family of USA. Abu Arnoco, Busgano, and Dagatan of Labangon and Canada. Susa and Ferdy, Vendor and family, especially Welsha. Alma Magbutay and family of Tres de Abril, UV High School alumni batch 77, Juventus Group of Buhisan, Josephine Abarintos and family, Vince Joseph Yap and family. Thanksgiving for the graces received by Satura and Stacy family of England and Labangon, Alvarez family of Lapu-Lapu City, Texas, Australia, and Cebu, Abrao family of Hagna, Bohol, and Pardo, Candado family of Kalidngan, Karkar, Alan Delantar and family of Pasil, Maryville Subdivision, residents of Talamban, Eric and Carmel de la Serna of Sitio Andang, Ilanan family, especially Inday, Jack, Nancy, Jade and Carms, George and Dodong of Camanchile and Mangkao of Labangon, Juvenile U and family of Dubai and Sitio Fatima of Labangon, Lura, Salurio, M. Nasen, Tangke and Monghet families of Dubai. For the eternal repose of the following souls, Reynaldo Alvarez, Desiderio Sebelita, death anniversary of Edelberto Trinidad, Dolores Austria, Geraldo Nainge, Lodegario Augusto, Manuel Austria, Joselito Ropino and Bonifacio, Se Ping Yu, Anacleta, Encio and Lito Gonzalez, Lucia Carpe, for the quick recovery of Alpha Tabura. Please all stand. Sa ngalan samahan ng Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo managa ninyo. Manausab kanimo. Sa niyatong santos nga misa, ito'y apil sa itong mga pag-ampo ng atong mga personal nga mga katuyuan. Labi na pag-ampo alang sa itong tag sa kapamilya ug sa atong mga panginahanglan. O garon mahimo kitanta ko sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Atong awiton ang himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Magkalain sa iya, mga tao, Ginoong Diyos ng Iloy, kasamahan, magagahom sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanino, nagapasalamat. Nagdadahi kami kanimo, Ginoong Jesus, kung anak sa ahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Kordero sa Diyos, Sa kalibutan, kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tubo, sa Diyos Amahan. Ikaw lamang ang Ginoo, upang sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos, himaya sa Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa unahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausap-usap, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanibog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Atua kining tinugyanan nga atua sa Sebna nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan, ugikan sa imong naimutangan. Niatong adlaw paanhion ko ang akong sulugon nga si Eliakim,
anak ni Helkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda, ug isangon ko siyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli ni ini ug walay makasira. Musira siya ni ini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong ginugog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako dito sa imong balaan nga templo. Tubag. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy o kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinhugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Tubag. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong hataas, aron nagalantaw siya sa mapaubsanon, ug nakailas siya sa mapahitason gikan sa layo. Ang imong kaayo, o Ginoo, nagalungtad sa kanturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Tubag. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagka bandianon kayo sa Diyos, ug tulog karon sa iyang kaalam ug kay balo, kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa nauna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay makahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong maukaron ang tanang butang. Pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Diyos ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog madindog alang sa Ebanghelyo.
Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya niadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao, sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing mga propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa ba inyo ikasulti kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, mulahan ka gayud kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga atuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. O bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog diini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manlingkod. So tanan may gabi kanatong tanan. Okay, no? So pasalamatan sa atong Ginoo ha, nga katambong taning Santos nga misa ha. Nga ato gayong ginahulat sa matag Domingo ha. Kita nga nanambong no. Palabi lagi sa atong mga suki manimbahay ha. Mga suki nga tigpaminaw, suki sa kamingawan ug suki dinhi sa akong atubangan. Tulo ka matang no. Katong mga atong suki nga tigpaminaw, mao to sila kay na may uban mananaw sa TV, ilamang butangan og kanang speaker na ilang TV para madungog sa silingan. So silingan na minaw. Yang sa kamingawan mo na nananaw na to online. Yang sa akong atubangan mo ni kamo, no? Nga nindot kay mo tanawon kay puro mo naka face mask. Patas ang laban. Way guwapo, way guwapa. No? Kay pareha mong naong tanan. Mo rin nindot isimbas mga managtiayon, banag asawa. Kay sigurado gyud ang bana din amulingi pareha magnaong tanan. Mo na pasalamatan ang Ginoo, taga nato ang Ginoo usa ka masipag pakpak. Okay, ay pagbungol-bungol, no. Naka-face mask lang mo, nabungol na mo. Pislat na inyong ilong, bungol pa inyong dunggan. Ang butang no, kung kabantay mo, kada usa na to, nagyutay mga ngan, naamgay nga ng mga iro, no. Kita na bang mga murag itoy? No? So nagyutay mga ngan, kay una ng maunay unang pangutan-on, no. Sa matag usa ka nato nga masugatan ta sa atong isikatawo nga wa makailan nato. Mao na kinamtay mga ngan, mao nang uban ilo jud ni kamutan nga manindot ang ilangan. Balag batignaw basta nindot og ngan. No. Mara uban ilo jud panindot dago isa ka babae yang ngan lokri. Nindot na murag foreigner ang dating ba lokri. Pero tinuod niya ngan lokrisya. Basta isa ka ngan ang babae Yusti. Wow, Yusti. Pero yan ito ngan Yustikia. Ang usarang aran kay Ann. Wow, Ann, Anastasia di ay. Kaya mo naging nga pastilan ba, no? Mao na nga, kamong magigikanan, kinalin nyo dyan ninduton ang nga si mga anak. Yan, ikadako anak, kasabaan mo. Ngayon sa kabata, ikasabaan niyang mama. Sama, naun sa magkamaoy, yung sabi ni maghihatag na ko ngangan, katawan ako sa akong mga amigo. Siya, pasensya ka doon, kay disunod ako sa atong silingan. Nga ilang ngangan, puro man mga buwak, rose, hyacinth. So kamo, giganlan sa tamong puro o tanon. Siya, bantog ra ko nga repolyo. Di abi tayo maestra, nagpa-enroll na. Tulog ka magsuon, niabot. Kasi mo nga dong, sa sibuyas. Kanay mo igsuon, sa tamatis. Kaning usan, sa ahos. Nga naman ni, sa tungod ni sa mong mama. Ang saling nga si mong mama, sa mantika. Sa ikaw ma'am, sa ringanuan, sa tulingan. Sa sige, sugdi na magprito. Doon na tayo piniritong sudan. Grabe, no? Inana ba, no? Yan na si Uban, nga ilang mga nganas, ilang apelido, nga ilang ikagikakugulan, no? Naku, igagaw, yung apelido, adobo.
sus na ningabot siya kay babae man siya kila maminyo jud ko para mapapas ang adobo og naminyo gid siya pero porti niyang guula kaya apelyido sa iyang bana Panos nahimo na siyang Maria Adobo Panos no kasi sa babae nga kabahog apelyido no sus na nikamot siya nga nindot apelyido siyang bana sus ang nahimong apelyido sa iyang bana kay Ilok sayangan karon nahimong Estrella Kabahog Ilok pero sagdi lang inanami ko na no so sa babae yangan Marites wow ayang angga Ites nasuko siya kung tawgon siya sa iyang angga siya kung tawga sa akong angga nga Ites nga naman kay kung isumpay sa akong apelyido lain kay paminaon ang sabi mo apelyido siya Manok Ites Manok kay mo yung pagkalisod sinon yan na sa uban ka ng mga abbreviation yan ka mga style na karon ba no para ka na JV John Vincent so JV nangyot kay mga pinang George Peter so GP no mao na karon kay naman tas pandemic COVID hala ilasan gisunod ang ilang mga ngan gihaom sa atong pandemic karon no naikaluha no ang ilang ngan kay si Corby o si Corva. Ninuta, no? Nga naman mo na ang short sa Corby o Corva. Unsa may short sa Corby? Coronavirus. Ang Corva, corona vaccine. Timing sa no. Naikaluha. Alangan sa kasi Waya o si Sarah. Ninuta, no? Pero na meaning. Unsa may meaning sa Waya? Why ayuda? Ang Sarah, sardinas ayuda. Maita. Kaya may pagkalista gino, no? Naikaluha, angan si Stephanie o si Risa Talia. Stephanie, ang yang minubo ST. Si Risa Talia, RT. Pero naikaluha, yan yung nga ST o RT. Nganong ST man siya, ang meaning sa ST day, unsa man siya, swab test. Ang RT day siya, rapid test. Kaya mo nga pagkalisto dyan ba, no? Pero muna mga nga sa mga tao, muna nga sa itong ebanghelyo karon murag makarelate ta. Kaya nga naman, si Jesus mismo, nangutana sa iya mga tinunan siya, oy, hey, dire, paminaw mo, kinsa man ako, sumala sa mga tao, unsa may ilang tubag, ikaw kuno murag si Juan Bautista, ikaw kuno murag si Elias o si Jeremias, o ang ubang mga propeta, wow, o ikaw Simon Pedro, Lord, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Wow. Nakabantay ba mo nga sa mga pangaan nga gusto pangayon ni Jesus, may tungod kaniya, ilang mga gisulti, puro yun mga maayo, no? Puro mga ngan sa mga maayong tao. Unsa ka, ano kung kita mangutanak ta, huy, kinsa man ko sumala sa mga tao, sa libakira ka, huy, kinsa man sumala sa mga tao, sa palautang ka, paita, no? Karon nga nag-online na ang klase, no? So sa mga estudyante, nagpakita yun sa ilang mga hiyas, no? Deo sa ka-estudyante, nag-online class, gikasabaan sa maestra, gibuhat sa estudyante, gi-block ang maestra. Asa naman ito mga estudyante? Paita, no? Gimingaw na ta sa mga klase sa una nga face-to-face, ka na mo sakay tag jeep. Nya mo pliti rin ta, noy, pliti o, 20. Tiyasa ni ang 20, asa mo naog, mo naog ang 20. Sa estudyante ni ang 20, siya, with honors. Kaya mo nga pagkalisod ba, no? Mo na nga makita na to, nga ang pangan, doon na day kahulugan. Unsa may kahulugan sa pangan, tulo lang, kay basi bagabhian ta. Una, unsa man, ang pangan, it identifies the person, di ba? Kinsay mo nga, na-identify, nyas karon sa mga bagong panahon, iniguman sa pangan, unsay mong number, sunod, unsay mong Facebook account, di ba? Kaya it identifies the person. At times, it identifies what is your nationality. Filipino ka, o Amerikano ka, na usa ka hubog, naklakaw, sa day, unsa man tay, hubog man ka tay, sa di, si Juan ba, Papa ni Ginny, kikulata, kinsa man sa Papa ni Ginny, kaya ko itong silingan, kanang itumon, di na Papa ni Ginny tayo, unsa man na, Papua New Guinea, maita, no? Hubog bago, na simpiat, no? So it identifies the person. Ikaduha,
it describes the person. Kung mahimo na kag abogado, attorney na ka, it describes who you are. Kung ma-doktor na ka, makatapos na ka, doon na kay DR, doktor na ka, maestra na ka, wow, kanindot, no? Maka-describe sa person, no? Nalaw sa ibang mga tao, bati nagnaong, bati majugngan. Bati nagnaong, bati pagngan, unsa ni terno. Ano? Kaya mo na ngayon, ba, no? Ay katulo, the name becomes the person himself or herself. Kung imong libakon ang sa katao, imong gidaot ay iyang pagkatao. Kung imong gubo na yangan, imong giguba ang iyang pagkatao. So manay atong ginabantayan permi ha. Kaya kung unsang atong kinaiya, grabe, musulti na kung kinsa kita sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ha. Mabuta na kailangan magbantay gyud no. Mao na nga sa atong pagbasa, sa diyang nangunta na si Jesus kinsa siya, si Pedro ang nakatag-an jud, ikaw ang Mesiyas. O dito si Pedro iyang giday. Kanang imong gitubag dro, dili na imo kun dili sa Dios Amahan. Nga naghatag ka na imo og giya. Kaya nga naman, diha kang Pedro gihimo siya nga leader sa simbahan. Yung kanat mong tanawon, makapunta na tanong si Pedro man, ngun dili man si Juan nga mas buutan man. Ngano si Pedro man nga ni-deny man siya ni Jesus. Ngano si Pedro man nga dili man siya may kinaiya. Mong talaw man ni usahay. Pero doon ay nakitaan ang Ginoo kaniya kang Pedro nga nakapahimo kaniya nga siya di mahimong leader ha. Bisan sa iyang mga depekto ano. Usahay di mo to di mo gyud nato kalikayan nga may depekto ang kada usa. Dahil isa ka maestra nagklase, ang mga estudyante puro kawatan. In sa class unsaon man nato no, may bawaan nga pwede na nato nga pupuon ang mangga kung kini yellow na o green na unsa man niya ikatubag kalusama na to pwede na pupuon ang bunga sa mangga siya ma'am unya na ma'am kung matuog na ang tagiya makawatan yun kaya naging sige grabe no mao na ang pangalan nga ni Pedro o ni Simon gihimo ni Jesus nga Pedro kay doon na siya misyon ha sa iyang pagkabato tukuro ni Jesus ang iyang simbahan. Managitagaan siya og bag-ongan. Manang uban bitaw ilang bag-ohon ilang mga ngan nga mapareha sa mga maestra. Gisa mo ngan angkor. Nade nga angkor. Unsa di mo apelyido Tis, angkor Tis. Aron lang maartista ba no? Mao na ganingon ang Ginoo, kinahanglan bagmatngon ta. Nya ninod kayo kay sa dihang nabunyagan ta, nakadawat ta og bag-ong pangalan. Kita gitawag na nga mga Kristiyano. Kung isip mga Kristiyano, kinahanglan sumusunod kita kang Kristo sa iyang kinaiya o sa iyang mga na-experiensya. Mao na doon na kita mga kasakit, din ito kalikayan ha. Doon na tayo mga pag-antos. So, importante lang kita mutuman sa kabubuton sa Ginoo kung atong ipakita kita tinuod yun nga mga Kristiyano sa buhat, sa una-una o sa bisan unsang mga butang. Yaman ito iampo sa itong misa karon ha. Ngayon talamdagan kita sa Ginoo nga sa itong pagka-Kristiyanos kini mahibawan pinagi sa atong mga binuhatan. Amen. Palihog, manindog, karon ato iampo ang nagatuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya.
ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita sa langitong amahan, ngayong tandiyugan, nga sa atong kinabuhi, atong puyan ang atong pagka-Kristiyanos, diya sa atong mga binuhatan. Ug sa matang pagampo, kita mo ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, ang sumusunod ni San Pedro, nga sa maalamong paagi, gamiton niya ang iyang gahom, sumala gayud sa laraw sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga midawat sa katungdanang pampubliko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, magabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuohong mihalin na, nga ang walay katapusang hugma sa Dios, maghinlo ug maghingpit kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios nga magkagagahom, dungga nga among mga pagampo, ug dugangi ang nagkulang sa among pagtuo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nga ako inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayog ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diya sa imong gugma ihatag kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo mara kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay o magkagagahom sa tanan. Angay o matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanan dapit. Kaya ang tanan nga mga katawhan o mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takla o panahon, nagatagad sa imong mga bahandi. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gituyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan imong mga binuhat pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga gidaig og gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Panginoon, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 sa kahitasan mo, Hosana, Hosana, sa kahitasan. Kay tulang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 sa kahitasan mo, Hosana, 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 sa kahitasan. Palihog manlugod. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon nikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong matanan og kan-ah, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dinhi ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mo inigman, kung matagilong ikan sa kalis, nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatay, ang tuli ka mo balik. Matagkaon na mo inigman, kung matagilong ikan sa kalis, nagmantala kami, Ginoo,
Araw paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Ninimpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga matubang o mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himawa kaming angayan nga makaambit sa kinabughing tunhay. Uban ni Maria, inan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyambana, uban sa mga apostoles, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Karon mag-ampog kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. O Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mo mga sala kung dila pagsalig sa imong simbahan o simo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo, Manausab kanimo. ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita gagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Spiritual communion prayer para sa mga nag-online sa misa. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog manlingkod sa makadiyot. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows. Paabuton nato ang mga usherette sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang yellow o gray marking sa sawg alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Nasaamahan sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa kuman. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusahon bisig katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta
managsuon magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusaw na kitang magpapauyon nga managsuon magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Itang tanan sa atong banay, sa tanang mga anak ug ginikanan, nasama sa pamilya sa Nazaret, mga lagaray ug ganang magbinaalan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusaw unta kitang magpapauyon nga managsuon magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dining pagkalawat namo magduga kung ta dinhi kanamo sa magkaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agak ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. Kitantanan. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manlingkod sa makadiyot. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong pagpauli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate.
Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga usherets. Tanawa ang mga red markings o gray markings sa sawg alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manag kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagakom, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Kung ikaw kitang tanan managsuon sa kusan akong pamilya sa Diyos. Ipili kitang itikot kita sa gugma, kitudluan kita magtawa sa Diyos na atong amahan. Isang yawta sa kalibutan, isang yawta ang kamatukuran, isang yawta ang iyang kaayo, isang yawta ang iyang lahong, isang yawta ang malipayo, isang yawta, isang yawta, isang yawta ang Diyos, uban ka nato sa adlaw nga tanan. Kung ikaw kitang tanan itugyanan sa taas na iya sa Diyos. Ihagin ipadala, ihimo kita na saksi, ihatagan kita